7 ang natalang patay samtang 8 usab ang missing tungod sa grabing baha sa dakbayan sa Talisay subay sa pagkuso-kuso sa Bagyong Tino. Fem, kumusta na ang kahimtang karon sa mga Talisaynon? Yes, usa ka adlaw human gipabatyag sa Bagyong Tino ang iyang kabangis. Libuan ka mga Talisaynon ang nawad-an sa ilang mga panimay. Ang makita karon nga mga istruktura sa buos nining Talitayan, ang karon di na mahitsura ug di ka makatuo nga mga panimay di ay kini kaniadto. Mga sagbot ug ubang mga debris ang nasangat na sa ibabaw sa nagubang mga panimay o gani ang uban ang mitabo na sa mga atop sa panimay. Sagad sa mga balay naguba, natangtang na ang ilang mga atop, mayong pagkaguba ang konkreto unta nga struktura. Giano dusab sa baha ang kadaghanan sa mga balay sa Isla Verde sa Barangay San Isidro ug sa Barangay Lawaan II. Pipila lang kini sa mga balay nga naa sa kilid sa sapa sa Mananga. Tungod kay walay nabitbit ang pipila sa mga residente, gibalik sila sa ilang nagubang balay karong adlaw aron mga hwa kon mangita og mamili sa unsa pa may ilang mapuslan. Ang uban midangup na nga naghilak dihang nakita nila ang maayong pagkaguba sa ilang mga panimay. Hinungdan nga hangyo nila karon ang tabang sama sa used clothing, pagkaon ug labaw na ang tubig mainom. Mato di Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga ang apektadong mga mulupyo nagpuyo haduol sa Mananga River, sugod sa barangay sa Campo 4, Haklupan, Lagtang, Lawaan 3, Tabunok, Lawaan 2, Barangay San Isidro, apektado usab ang mga barangay Biasong ug Dumlog. Usa ka adlaw sa wala pa muigo ang bagyo sa Sugbo. Mato di Mayor Samsam Gulyas nga nipahigayo da og forced evacuation ng dakbayan. Apan ang uban wa mosanong sa ilang panawagan. Apan giklaro sa mayor nga way gibasol sa maong insidente. Sa talaan sa Talisay City disaster, moabot sa 7 ka mga tawo ang nasutang nakalas. Ang usa padayon pa nilang giila. Samtang moabot usab sa 8 ka mga tawo ang padayon pang gipangita o missing sa pagkakaron. Sa pasiunang talaan, mukapin sa 5,000 ka mga pamilya ang grabing apektado sa bagyo o kapin sa 22,000 ka mga individual. Padayon pang gisuta sa dakbayan ang tukmang gidaghanon sa mga panimay nga gibanlas ug naguba tungod sa baha. Samtang namahayag ang Philippine Coast Guard sa ilang kaandam sa pag-abag sa search, rescue and retrieval operation. Mato di Coast Guard District Central Visayas Commander Rear Admiral Agapito Bibat nga may augmentation sila gikan sa rehiyon 6 ug 8. Gipahilo na karon sa mga evacuation site ang mga apektadong pamilya, sama na lang sa multipurpose hall duol sa City Hall. Ang nawad-an sa kini sila mao ang mga nawad-an sa hingpit nila mga panimay. May gitagana nga mga charging station usab tubangan sa Talisay City Hall. Matod sa mayor nga nakiktigom na sila sa mga namuno sa energy sector ug sa uban pang mga utility aron masusi ang linya sa kuryente aron paspas usab ang pagpabalik sa elektrisidad. Samtang kaganiha pasado alas 3 sa hapon, ni Susi si DPWH Secretary Vince Dizon uban kan Talisay City Mayor Samsam Gulyas dinhing dapita aron sa pagtan-aw sa aftermath sa bagyo ug kadaot nga dalan sa Bagyong Tino. Ilabi na tungod sa paggawa sa tubig kun pag-awa sa tubig sa sapa. Diin gipasalig ni Dizon nga motabang ang ahensya alang sa imo clearing operation, declogging og desilting sa mga drainage og niining sapa nga gituhang napundok niini ang mga lapok. Samtang iyang gipadayag nga sa maong flood control project nga gipatuman dinhi, dili kini insakto kay ang kinahanglan nga sulbaron una og pangitaan ug paagi ang tinubdan sa tubig sa Mananga River nga anaa sa bukid. Og dili lang dinhi sa Talisay City ang ilang tabangan, kundi lakip na ang ubang mga lugar sa Cebu nga grabing apektado sa Bagyong Tino. Samtang nipadayag usab si Dizon nga lakip na ang flood control project sa Mananga River sa gisusi karon sa national ug gipaabot na lang ang resulta sa investigasyon ug nga manubag ang angay nga manubag. Samtang ang mga proyekto nga aron masulbad ang mga problema o di na may tabo pa ang kining susama ang iyang gipasalig nga budgetan sa sunod tuig. Samtang ses matod di Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga gawa sa mga relief packs nga ipanghatag sa mga apektadong pamilya, giandam na usab nila karon ang mga financial assistance nga iapod-apod ngadto sa mga biktima sa baha. Ses
FEM, kabahin sa assessment ni Secretary Dizon. Dinha sa nahitabo sa dakbayan sa Talisay, aduna bay tagal ang ilahang investigasyon? Ses iya kinihing gihatag na ngadto sa ICI nga mooy nagpahigayon sa investigasyon, matud niya nga ilahang paabuton ang maong resulta sa investigasyon kung unsa ang mamahimo niining output o ganang matud niya nga manubag ang angay manubag apan wala siya mohatag og kun kunus ang investigasyon hangtod kunus ang resulta niini apan iyang gipasiguro nga aduna gyud kini mamahimong output ug adunay manubag sa maong proyekto. Ses, dagang salamat, Femari Dumabo.